Mga local artists sa General Santos City mipadayag silang pagpasalamat sa kabayanihan sa mga frontliner pinaagi sa usa ka mural painting. Napuno kining pader sa usa ka bakanting luna sa Barangay City Heights sa General Santos City og mga painting isip pagpasalamat sa sakripisyo sa mga doktor, nurse, medical workers ug uban pa karong dunay pandemya. Lakip sa mga misalmot mga estudyante ug artist nga dunay negosyong art and sign. Matud nila, buot nilang ipadayag ang ilang suporta, pagpasalamat ug pagtahod sa mga ginahimo sa mga frontliner alang sa katawhan pinaagi sa mural painting. Aktibidad kini sa maong barangay atol sa ilang anibersaryo. Frontliners gumawa ng pin para sa kanila na isipin ko sumali. Okay. Para din ma-express ko din yung pasasalamat ko sa mga frontliners. Gihatag yun na mo ang best, tanan, makita man niyo sa among wall, kung unsa ang mga nadia, so mga frontliners, saludo mi sa inyo, salamat. Magwapo ang mga wall nato, ma-show sa mapakita ang mga talented sa Jensen, local artist nato.